Ang unang pagbasa naghisgot og importante kaayong timaan nga kita nakauban or nakatuman sa sugo natong mga Kristiyanos, labi na tang mga Katoliko. Ug unsa man ang sugoa? Nga mahimong usa ka panon or usa ka balay ang katawhan sa kalibutan ubos sa usa ka magbalantay. Mao nang gihisgutan diri nga uban sa tanang magtutuo kamo usab nga nahiusa kaniya gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang Espiritu. Gilingya imong tupad ingna nagkahiusa mo sa inyo. Nako no. Nagkahiusa? Way nagsige yaw-yaw? Way nagsige og pangasaba? Wala? Ah. Kumusta man ang ato dinhing parokya, nagkahiusa ta? Giunsa man paghiusa nato? Ah, kay ba na gyud mo daan, naa tay gitawag og common ground, ang pagpalit og slot. Oh, nya dili lang palit og slot karon sad kay padung ng atong tawgog adlaw sa minatay, adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalag, November 1 ug November 2, pasug-i na sad ng mga nitso ninyo eh, kana mga lubong. Tag 400 pesos ra na siya. Katong wa pa makapalit og para suga, pasug-i kay nakighiusa ta ana ngadto sad sa atong mga nag-una nato. Wa man to sila mga matay gyud spiritually. Kaya nga atong kalag mopadayon man na. Usa sa atong pagpakighiusa nila panahon aning gitawag nato hiniusang buhat sa pagampo para sa mga kalag nga nangamatay, sa kalag sa mga nangamatay kaning November 1 ug November 2. Nya usa sa atong mga practices kanang pagpasuga og kining pagpamisa, no? Available na sad ang atong mga pamisa. Hibaw ko tibuok rong Pilipinas naa gyud na sa tanang simbahan, pasuga, sementeryo og pamisa. Support niya na. Ngano man anha ta diha magkahiusa. Mga igsuon, kumusta man ang atong munisipyo? Nagkahiusa ang atong lungsod? Murag wa na mamumutigong. Nagkahiusa wa? Ah, kumusta man ang simbahan ug ang LGU nato? Nagkahiusa wa? Purting hiusaha eh. Grabe kayo karon. Nagmeeting mi didto sa sementeryo kagabi eh. Gi-meeting nako ang diha ang taga barangay, ang barangay kapitan nato didto, iyang mga kagawad niya, ang iya sang ato sa mga vendors didto sa sementeryo ug ang atong mga workers dinhi nga alagad sa sementeryo, youth ug mga tiwasunon didto, nosapkom didto sad. Nindot kayo ang among pag-discuss na atong hapsayon, nindoto nato ang porma sa atong kaniniang pagsaulog. Mao nang duna nay mga rules nga among gustong ipatuman nga ang mga vendors naa sad sila ilang kaugalingong lugar nga dili makahasol sa atong mga manimbahay o mga muduaw sa mga lubong. Mao nang naghiusa niya, parte na sa provision ang barangay, nihatag nila og ilang kabutangan sa ilang mga tinda niya. Kita kay wa naman tay ihatag kay perti man nila nang nindota pagkabutang, ni offer na lang sa tag snacks nila sa 2 days, usa ka snack sa buntag, usa ka snack sa hapon. Nag-ilog nagpalista dito, ang di malista way snacks. Oh, nga na ato lang sang tinampuhay ba, kay magsige lang tag-ingon nga buhatan ni, buhatan ni, buhatan ni, pero wa sa kay gibuhat para niya, dili ta magkahiusa. Mao na ang mga apostoles, wa ra to sila nanugo, "Sunda ang Ginoo, sunda ang Ginoo, magpuyo mong way sala, magpuyo mong mahigugmaon, magpuyo mong mapasayloon." Dili na mao ilang gisangyaw, gipuy-an nila ang ilang gisangyaw. Kumusta man ang ato karong administrasyon sa Pilipinas? Unsa man, nakahiusa nato o nakabungkag nato? Ah, kamo na lay kuan. Kan nganong nakabungkag man? Purti man kataga nato karon, wa man magkahiusa ang mga partidos, ang mga politicians. Siging hisgot anang korupsyon, pero way naigo nga mga dagkong politicians nga labi na gyud ang naa sa present nga pangatungdanan. Kay kana manggong corruption, mga igsuon, bisag kamo nasayod mo ani, di gid na siya kalihok basta wa ka sa poder. Nakasabot mo anang poder? Ug wa ka sa authority, wa ka maglingkod sa usa ka position of authority, di jud ka kapangurakot. Kay bisan pag mo sa aksyon kag pangurakot, moagi man gyud ka adtong naas poder, kay mao man to'y mo check and balance kuno, imo gitong lawgan. Mao na sa hearing adtong niaging adlaw ba to, gahapon ba to, naaro social media, gihisgutan na sa didto kanang word nga taba ba to o pataba? Word ba sa Tagalog ba? Taba or pataba? Nga bang padangog na sa ato dinhi or patambok. Imagine na sa budget, pag-release o pag-approve sa budget sa DPWH, mo spend sila og around 1 trillion para pataba. That is on the record, matod pa ni ako lang ikot si Senador Marcoleta ning comment sa tong ubang senador. On the record na naalam to'y mga level-level, pero totalon siya, mo total siya og 1 trillion pataba lang na. Unsa man ang pataba? Para padangog sa mga mo-approve, the approving authorities, gikan sa Congress ngaris ubang mga levels ngadtos executives, padangog 1 trillion. So kung maghimo tag budget sa atong nasod karon, 6.7 trillion man kuno karong 2026, ang 1 trillion ana DPWH ra kuno na nga padangog. Kung gamito na natong 1 trillion para sa mga proyekto o kalambuan sa atong nasod, labi na gyud mo address sa panginahanglan sa mga kabos, imagine ninyo unsay mahimo anang 1 trillion. Kasabot ba mo kung sa nang 1 trillion? Sige, aron lang mo makapicture. Ang 1,000, pila ka piso? 1,000. So, muna na tulo ka zero. Oh, 1 piso, pun-an nimog tulo ka zero, mahimong 1,000. Ang 1 million, 1,000 ka 1,000. Oh, sa ato pa, ang 1,000, nga naay tulo ka zero, pun-an nimo og laing tulo ka zero. Ang 1 billion, 1,000 ka 1 million. So kadtong unom ka zero, imo na sa tong pun-an og laing tulo ka zero. Billion na na, 9 zeros. Ang 1 trillion, 1,000 ka billion. Imagine, 1,000 ka billion. Pila man katao ang Pilipinas? Naa ra ta sa mga 100, ato ninyong i-maximize das mga bata, mga 120 kuno ta million. Sa ato pa, unom ka zero. Ang kadto palang daang 1 billion, makahatag na to og dako kayong tabang niining 120 million. Ang 1 billion lang, samot na yung 1 trillion. Imagine na, i-divide ang 1 trillion sa 120 million, tagpila. Ang madawat sa kada Pilipino. Unya, i-minus na lang ng 10% kay 10% raman kuno'y dato gyud sa Pilipinas, 10 or 5%. Ibutang ta lang 10%. Oh, kuhaag 12. So naa na siya sa mga 100. Buka mao kaya na 120. Oh, 108 na lang. 108 million ka mga kabos. Oh, sige, ang 1 trillion i-divide by 110 lang. Aton lang nang ibutag 110. Oh, 110 million, tagpila man ang kada unta kabos nga Pilipino. Sa pataba lang na, ha? Pataba lang na. Wa pa na'y labot sa ubang mga budgets. Mga igsoon, mao nang atong pangandoy og tinuod man ning ilang gisulti kay mismo ang mga #GoodIro mohilak. Makadungog sa ato bang gamayng analysis, hastang iro nihilak. Kamo, wa gyud mo mohilak. Ni-apil man sad gud mo'g linya pag eleksyon. Kadtong inyong gilinyahan pag few days before sa elections adtong 2020, oh, karon ba, karon tuiga, adtong Mayo, part to's pataba, part to's pataba tong inyong gilinyahan. Mao na sa sunod eleksyon, ato na nang kuhaon ang pataba. Ayaw na na siya dawata. Bahala nag mukaga ta, basta wa lang ng pataba. Kay gasugnod ra gid na sa kayawanon aning mga pipila nga naglingkod nga kusog kay mangawat anang kwarta sa nasod. Ayaw mo tuo anang gaba. Kanang gaba dili na tinuod. Ang tinuod mao kini, duna gyuy silot ang sala. Duna gyuy silot ang sala. Kung gaba man ang atong gihunahuna nga kanang igbuhat nimog daotan di malason ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili na siya mahitabo. Pero duna gyuy silot ang sala. Mao ginay timan-i. Og ang pinaka silot sa sala mao gyud ang impyerno. Mao na ang mga apostoles nangamatay sila na puwa ning atong sulob. Nganong nangamatay man sila? Kay ang sala nisukol gyud nila. Nagsangyaw sila sa maayong balita sa kahiusa, maayong balita sa pagpasayloay, maayong balita sa hustisya o kaangayan, maayong balita sa pagkamatinuoron, kamatuoran, maayong balita sa transparency and accountability. Nasuko ang kalibutan. Kung atong tan-awon karon sa ato karong mga nagdaa sa atong gobyerno, daghan nila wa magpractice anang transparency and accountability. Isig lang sila dinat-ugay. Gahapon sa District 7 naapil ta dinhi ngadto padung sa Sugod, ngadto sa kana ganing Camotes nga atong District 7 sa atong Archdiocese. Nakigdialog mi sa atong bag-ong Archbishop whole day didto sa Carmen. Ang usa gyud sa gi-highlight ni Archbishop Abit Oy, og I hope ato ning amo ning makabot kami mga pari, kuyog ninyo mga parishioners, ingon siya, "Please be transparent to your parishioners. Ang tanang kwartang mosulod, resibui. Ang tanang kwartang mogawas, butangig butser. Unya himui og accounting record." Kay mao ra gid nay atong panagang kung naay moakusar nato nga atong giwaldas ang kolekta sa parokya. Mao nang iyang gi-announce pod, wa pa man ni mahitabo. Maghimo na gyud Archdiocesan Finance Council kay naa man gina, mandated man na sa atong Code of Canon Law. Iya nang so far wala pa man gina ma-implement sa atong archdiocese. Iya na nang i-implement. Iampo nato ang maayong pag-implement niya na. Nya naa sad na sa Code of Canon Law nga naa gyoy Parish Finance Council kay mao ni sila mag-handle anang transparency sa atong gitawag og temporal goods. Thanks be to God, kita dinhi duna natay Parish Finance Council. Nag-report sad ko ninyo sa atong financial status every month. Naa sad tay complete accounting record sa tanang ni sulod nga kwarta ug nigawas nga kwarta. Dili kinahanglang i-announce gyud nato ang detalye, pero ang nindot, ready ang atong record. Nya ningon sad si Archbishop Abit Oy, atong iampo ni nga sugod karon open book ang atong economos. Ako na nang ipa-audit nya, himuon akong available ang record, financial record sa atong economos. Kanang economos, economic office mo na gada sa atong ga-control sa atong financial activities and records. Ingon siya, "Pangadto mo, di na nato i-publish. Pangadto mo, o gusto mo, interesado mo. Ako lang nang ingnon na available." Mo sa ning ato dinhi. Available sad ang atong record. O gusto gyud mo mutan-aw, adto mo ngadto. Pero unsa man say kapuslanan nga mutan-aw mo, wa man gyud mo mopalit og slot? Unsa man say kapuslanan mutan-aw mo, wa man gani mo mo-donate aning ato dinhing gipagpa-donate? Hilas ra sad kay ka. Og niabot ang gitawag og unsaon man pagpakita nato nga nagsuportahay ta isip mga pari. Usas gipresentar dito nga kaning punto na abitay kuan bishop, kaming mga kay daghan maron, ubay-ubay ro mga pari nga namatyag ginikanan ato lasang iyampo no nga wa na untay mosunod dayon, pero mamatay man gina mga ginikanan. Ako, hurot naman akong ginikanan kamatay. Ang akong papa, seminarista pa ko namatay na. Ang akong mama, pari na ko pagkamatay. Sa may unta bishop, ug naa sa unta tay kana bang gesture of helping sa atong kapwa pari nga namatyan og ginikanan, bisag kana na lang ginikanan. Abi ninyo kung unsay giingong Archbishop Abit? Ingon ana siya ka humble and transparent. Ingon din siya, "Sige, sige, nindot na sultihan ta mo, no?" Sa ako rong almost one month nga pag lingkod diri sa Archdiocese, sa sige na kong misa, dagko kay mong ipanghatag sa obispo. Di gid nako mahurot. Wa sa ko magkinahanglag daghan. Mao na ako na rong gitigom, ako nang gipundo, naay gahandol ana adto kwaon ang akong panginahanglan, gamay ra man sa kong panginahanglan. Kung naay mamatay nga ginikanan sa pare, may lang tagdili sa kuno dayon mahitabo. Og naa kuno'y mamatay, ang una niyang kuhaan og tabang ang iyang mga stipends nga nadawat. Mao to nga pag-ingon niya nga iyang itabang, niingon sa ding ubang pari, "Bishop, mas mayo sa ato na lang ginang himuong sistema nga ang tanang pari mutabang yun." Giunhan sa obispo. Niuna siya. "Kanindot. Kami tanan inspired ni. Inspired min tanan." Ingon din siya, "Sige, magkuan sa niya ta, mag standard living allowance aron patas tang tanan." Apil na sad ko obispo. O kana, nindot na isaharon kay diha man ni presentar nga kana ganing mga assistant parish priest ba nga mura ra gyud kuno sila maid sa parish priest, nga ang tanang kwarta to as parish priest niya sila piksan-piksan lang, mura ra gyud sila maid nga pari masad unta sila. Ah, ingos bishop, para tabla tang tanan, standard living allowance. Iampo gyapon na nato, mga igsoon. Pero dinhi hinuon sa atong parokya, kaming duha, ako lang ning i-announce ninyo, kaming duha ni Father og sa katong akong previous nga mga assistants, nag standard living allowance gyud mi. Di mo to mo nang kantong niagi nako, bahala nag-ila kong libakon. Basta karon ako ning gipublicize, nag standard living allowance mi. Kanang standard living allowance, kana bang pupariha ra gyud mo madawat ba? Almost equal ang inyong madawat. Bisan pa kag karaang pare, bisan pa kag obispo, bisan pa kag unsa diha, mo matter lag gamay sa mga gitawag nato og mga special benefits. Sama dugay na ka nga pare or naa kay posisyon gihandulan, pero naa gyud gitawag og common denominator nga pareha ming tanan. Standard. Dili pareha karon nga ma-assign kag tubig-tubigan, makatigom jud kag binaril, pero maka-assign sad ka og murag huwaw-huwaw, kinabo ra gyud imo kuha. Ang kuyaw ma-assign kag naughan na gyud, ay pastilan, mananom jud kag kamote. Pero og mas standard nami, bisag asa pa ka ibutang, kay og gamay ang imong kita mo sa imong parokya, mao ra man sa to imong itampos diocese. Anya, amo mang ambitan ang tanang mga benepisyo tibuok archdiocese pagkanindot. Mao ni ang modelo sa mga apostoles nga mahimo natang usa ka balay, ang sentro mao si Kristo, the cornerstone. Ug ang kinabuhi ni Kristo saw-a natong tanan, dili ta mag-iyahay. Ug applicable kay ni siya sa government style of governance. Tanawa ang mga nasod nga mga kuan kaayo, kanang dato kaayo. Tanawa silang tanan nagtinabangay as a nation. Look at Japan, South Korea, bisag North Korea, China, tanawa nganong ning sikat man ni sila. Tinabangay gyud. Dili perfect ha, pero makita gyud nimong tinabangay. Kita dinhi, unsa man? Kinawrasay, kinawrasay, sige yung dinautay. Ang atong administrasyon kani, mamasangil sa laing administrasyon. Ang laing administrasyon, mamasangil. Siging pasangil, siging tutod. Mura jud kanang atong, dili atong, inyong mga anak. Ngano man eh, siya ay, siya ay. Ako sa mga staff dinhi, mao gyapon. Kani atong staff ba? Ini to nganong naingon ani man si kuan, si kuan, si kuan. Nganong naa man ni garos ang atong sakyanan, si kuan, si kuan. Si kuan man to, si kuan. Di gyud mo ako ana, pader, pero naa say pipila nato nga kusog kay mo angkon. Muna praise the Lord. Lingi ay mong tupad. Na angkono ni mong slot. Ing na kanay pilay angkono ni mong slot karon. Ing na. So mo na ni ang atong report sa slot ato di kita ni kalimtan ang atong grace or God's reward and complete elation. Salamat ninyong nakighiusa nato. Niabot ng atong halin og 78,126 ka slots, naapay 621,874 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 244 na ang atong nadawat. Ang ato sad nga PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, mao ni ang ato din hirong gigamit para sa atong mga proyekto. 46,098 ka slots na ang atong halin, naapay 53,902 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 104 na sad ka 162 slot challenge atong nadawat. Nya sa kadtong atong DPR para sa atong earthquake victims, niabot nag 14,444 ang atong nadawat ka slots tag 100 pesos. Nya nakuhaan naman tog 8,773 na nataroy available nga 5,670 ka slots para atong i-distribute or equivalent of 567,000. So pun-an ni nato gamay, nya mo schedule na sa tag pang distribute ngadto sa mga parokya o mga lugar nga dunay naigo sila linog. Nya mo na atong pakpakan ang namalit og slots. Nya, duna na say mangutana, unsa man ang slot? Sikat man kay na, Father, anang slot. Ang slot, minimum donation or donation in general. One slot is minimum donation. Sa atong tulo ka slots karon sa lain-laing project, ang usa ka slot 100 pesos. Mao na kung palitan nimo ang tulo ka projects, minimum 300 pesos. Nya nay challenge aron nga para sa mga dato-dato, madako-dako sad ang inyong ikahatag. Unsaon man pagpalit og slots? Una, ihatod dinhi sa atong opisina, diha sa atong mga lamisa sa gawas sa simbahan o didto sa mga kapilya, basta naa lay resibo. Ikaduha, i-deposit sa atong mga bank accounts. Makita niyo sa atong screen ang atong mga bank accounts. Ikatulo, sa atong mga GCash accounts. Pero sa pagkakaron, napuno na ang GCash kasagaran. Ang ikalaing paagi, kaupat, mao ang pagdeposito pinaagi sa kwarta padala. Kaning atong mga ngan dinhing gibutang, labi na ang akong ngan, mo'y padad-i sa kwarta padala kay maklaim ra gyud na nako didto. Gawas lang sa Western Union. Mao na, mga igsuon, dinhi sa atong simbahan, inubanan sa atong pagsunod sa mga apostoles, under the guidance sa atong mga leader sa simbahan, sa ato dinhi ang atong archbishop, atong paningkamutan nga magkahiusa ta. Og sa ato dinhing parokya, ang atong style mao ang pagpalit og slots. Lain-lain lang mig style, basta magkahiusa ta. Og nakita ninyo nga nag-anam og ka-improved ang ato dinhing palibot sa sulod og sa gawas, and I hope mag-anam sad ka-improve ang atong relasyon, mahiusa ta isip usa ka lawas ni Kristo.